What's up mga KaCho? So yun mga KaCho, nami diri sa kanang lugar gitawag diri sa among barangay nga pinaka-haunted place. So kana mo na siya mga KaCho. Unang tawag diri sa amo kay ang maalamat na waiting shed. So karon nami diri kay kanang muhimong mig-prank na sa kanang mga mangagi ba. Yeah. So I hope na malingaw mo mga KaCho sa among buhaton. Then kani dili ni para sa kanang lingaw-lingaw ra gid ni among buhaton. So let's go. Hi. Hi. Ayo. Ayo. Naniniwala na ako sa forever. Magmula nung naging Uy. Ano kita terus kamera. Ay. Terus mo. Sige mo. Ah. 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 Motor. Hal na mga KaCho.
Ay, ito.